Pagpatong sa presyo sa mga water refilling station sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, gikanahong walay pagtugot gikan sa lokal nga kagabhanan. Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan mupasusi niini. Ani ang report ni Luan Mayrondina. Sukad kagahapon, nakapaski na sa halos tanang water refilling station sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang bagong presyo sa tubig matag galon. 25 pesos matag galon alang sa mga walk-in customers, reseller ug dealer. Samtang magsugod sa 30 pesos ang presyo kung kini ipa-deliver, apan mas musaka pa kung layo ang dapit nga hatdan. Kagahapon, dihang nagpa-deliver og napo kagalon sa tubig si Lenlen, 30 pesos na ang gipresyo matagusan niini. Butang nga alang kaniya, bugat kaayo, ilabi na kay kiniusab ang tubig nga iyang gigamit sa iyang automatic tubig machine alang sa iyang mga customers. Mahal. Kay sa amo lang ganing tubigan, dili na gud mi maka-reduce sa ana sa gidaghanon. So ang amo ang profit mo gamay sad. Instead nga kanang ang among mabayran sa 5 ka galon, kuanra nya dako kayo 10 pesos biya. Ang silbi ma-increase. Gipasabot sa usa sa mga nanag-iyaw water refilling station sa Barangay Pusok nga si Rolito de los Reyes, gikinahanglan na nilang mupatuman og aumento tungod kay nagkamahal na ang halos tanang palaliton. Kay ang iyang tubig gihakot pa niya gikan sa usa ka kompanya sa di pa kini niya iproseso aron masigurong limpyo, dako-dako gayud ang iyang gasto sa maintenance sa refilling station. Maintenance, sweldo sa akong mga tao, pag-transport ani, mo na among gikuan pod number 1 na mga kuan. Niya kurente pa namo sa aka pa dun. Taas kayo. Apan karon lang adlaw, gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga walay pagtugot gikan sa lokal nga hagamhanan ang standard price nga gipatuman karon sa mga nanag-iya og water refilling station. Gidugang sa mayor nga magpabilin nga 10 ngadto sa 15 pesos lang ang presyo sa matagalon sa tubig mainom sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Matud ni Chan, wala moagi sa konseho ug wala usab kini makakuha og pagtugot gikan sa Local Price Regulatory Council. Subay niini, iyang tahasan ang inspection team sa pagsubay sa tanang mga water refilling station ug iyang ipa-revoke ang permit sa naasoy mga patigayon kung masutang nagpatuman na kini og pag-umento. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa mga opisyal sa asosasyon sa water refilling station sa Lapu-Lapu City, apan nagdumili una sila pagluwat og pamahayag. Kay magtigom pa sila karong adlaw kabahin niini. Hinuon, adunay uban nga dali kaayong mipaubos sa ilang presyo. Ang suki nga refilling station ni Lenlen mibalik gilayon sa naandang 15 pesos matagalon human makabasa sa pahibaw sa mayor sa iyang FB page. Butang nga gikalipay usab sa iyang mga customers. Nalipay. Kaya nibalik magbarato. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.